For today's info talk, tubagon ni Assistant District Director Mr. Bert Amplayo kining allegedly nagkalat nga fake news nga namahayag daw si Mr. Amplayo nga pasakaan daw ni Congressman Lordan Swan ang 18 Marines nga naghatag og statement about the issue of graft and corruption sa pipila ka mga congressmen, senador, media nga matud pa nakadawat og maleta gikan sa opisina ni former Congressman Saldico. So because of that statement, mag-file daw og kaso si Congressman Lordan Swan og cyber libel sa mga 18 Marines. And atong sayran karon mga kaistorya kung kini ba adunay kamatuoran or usa lamang ka fake news. But before madungog dato ang atong madungog ninyo ang pakighinabi kang nato kang Mr. Bert Amplayo, ayaw mong kalimot sa atong men's coffee. Ano yung men's coffee niya? King Men's Coffee. Dito ka tatagal. Matod pa sa akong amigo nga si Romy, sipa daw kayo. Kung medyo lungkoy na ang inyong relasyong magtiayon, kay di na musukol si Mister sa usa ka bugno or medyo luya na ang sandatahang lakas, tistingin ninyo ning King's Men's Coffee. Aduna kini siya tongkat ali, panax ginseng, makarot extract, stevia and other herbal ingredients. Hapit din isa ma-available sa mga pharmacy o grocery, but in the meantime, kung gusto niyo ma-avail aning King's Men's Coffee, tag 500 pesos lang ang box, na pulo ka sa sales ang sulod, kontaka lang si Papa RD. I-message lang si Papa RD sa iyang Facebook Messenger. Okay, so King's Men's Herbal Coffee, dito ka tatagal. Atong paminahon mga kaistorya ang atong pakikinabi kang Assistant District Director sa buhatan ni Congressman Lordan Swan, Mr. Bert Amplayo. Kung sa katinood tong nagkalat na balita sa social media nga mag-file daw kasong cyber libel si Congressman Lordan Swan sa kining 18 Marines na nagpagawas og mga negative statements sa administration og sayang mga kauban ni kabay na no katong milugwa magud na siya nga post. Then ikaw ang nag-istorya daw, di ba? Milugwa magud ang post sa ka social media platform, in particular sa ka page nga gipanganlan og Berada Cagayan na matud pa nga magpasakad kaso sa site of cyber libel si Congressman Lordan Swan sa 18 Marines, which is not true. Walay kamaturan gumikan kay lagi. Walay rason na ginungdan nga nung magpasaka man ang sa kongresista sama ni Lordan Swan nga wala na siya nalambigit sa mga isgutanan kalabot sa gipadayag sa kanhi 18 ka mga Marines. Kaya lagi, no? Matod pa sa mga post na seryoso na pasakaan sa kaso kining former Marines. Pero kini klaro tumutumo lamang nga mga pamahayag nga gi-associate sa kongresista. Kay kini nga page Berada Cagayan na ilan na ni na inadlaw-adlaw palugwa og fake news against the good congressman. Kung sa may imong explanation itong clip nga ang imo mismong picture o ang imong tingog ang nadungog nga nag-ingon nga mo file og kasong cyber libel si Congressman Lordan Swan sa 18 Marines. Actually kato siya kuno siya kuha to nila na interview nga gipaygayon sa usa ka local radio station. Gi-interview kanila ba niya na din atong gipangimakak
nga walay kamaturan kini nga mga pamahayag nga gi-associate nga matod palagi nagpasakag kaso si Congressman Lord Swan sa 18 ka kani mga Marines. So sa mao nga mga pamahayag hila kining edit sa Birada Cagayan o niya gi-clone nila kung tingog pero dili gyud siya perfectly naawat pero somehow naay semblance nga murag tingog nako, no? Unya nagbutang sila prompt siguro nga gilahi ang mga pamayag nga din milugwa nga ako nagsulti nga tinuod ka na nga nagpasakad kaso, which is not true. So subok kayo pamalandungon nga lagi na ay mga binuhatan sa mga tao nga kabalo ko nanginabuhi lang po na sila pero sa pamaagi nga pagpamakakugdautan nga binuhatan kaya lagi ginapaluga Manila ang mga pamahayag o statements nga dili tinuod aron ipagtuo ang mga tao. Kaya lagi kabalo naman ta nga naay mga tao nga masuko, no? Kung madunggan nila nga naggipasakaan kini kaso kini mga kani Marines. So lagi sa gingon ko na kini nga page Birada Cagayan mao ning gapakuyana pog mga peke nga mga balita halos sa kadadlaw o ginashare sa uban pod nga mga pages nga adunay susama nga katuyuan nga mao ang pagpang daot sa maayo nga pangalan sa atong kongresista. Naabang mo yung idea kung kinsay nagpaluyuan ng Birada Cagayan na FB page? Sa pagkaroon lisod kaya na siya ma-identify kung kinsa ang nagpaluyo o administrator ang page, no? Ang obvious lang yun kayo nga nakita namo is politically motivated kini kay pananglitan kung naay mga tao nga magpalugag dautan o dili maayo nga mga pamulong o mga pamahayag nga ginaingon nga gikan sa usa ka public figure nga dili maganitinod ka nga pamahayag. Klaro kayo nga kini nga mga tawhana ilan ang ginabuhat kaya lagi sila nagka-interest sa posisyon sa tao na ilang ginadautan. So ilang yung tatuyuan is i-paint nila ang dautan nga imahe sa tao nga gusto nila pulihan o gusto nila nga mailisan, no? Kaya kinsa man ang mugain ani kung pananglitan mo tuo ang mga tao sa peke nga balita. Siyempre, ang katong mga tao nga gusto sa mao nga posisyon. So, in short, political kini na maneuvering sa mga individual or entities na doon ay interest na makaangkon niini nga posisyon kay dili man nila makuha kini sa pamagi nga legal pananglitan sa sakto nga proseso sa pilihay. Okay, sa katapusan, kung walay plano si Congressman Lord Swan nga mag-file og kaso aning 18 ka mga Marines, unsa may gikabisihan ni Congressman Lord Swan karon? Naibalo naman ta nga isip miyembro sa Kongreso, gitudlo siya as part sa legal team lugar nga mutuki sa kining current na gipasaka nga impeachment dito sa Senado. So kana iya lang nang gi-fulfill nga trabaho kay mao may hatag nga tahas kaniya og isip usa ka abogado og a good soldier lugar sa babang kapulungan, obligasyon niya nga iyang tumanon ang gitahas kaniya kay mo man kana ang usa sa mga naguna nga trabaho sa usa ka kongresista, no? Unya dayon padayon gyapon siya sa iyang pagpanday sa mga balawd nun o pagmangitag mga pamagi nga mapalambo o mapunduan ng mga programa nga makapalambo sa Distrito 1. In fact, lately na may giton over nga mga kining livelihood nga mga projects or programs ang atong kongresista ilabi na sa tungkol sa barangays na din nag-turnover kini sila og tanang mga baruto para sa atong mga mangisda o guban pa nga mga kagamitan sa mangisda aron nga mapalambo pa ang panginabuhi sa atong mga kaigsunan nga nanimuyo sa mga coastal barangays. Thank you, sir.